Nagparayon ang local absentee voting sa Commission on Elections. Apan ang usa ka election watchdog na alarma sa maong proseso. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Jill, dismayado ang ASPPCRV Davao sa kay wala matud pa sila gipaybalo sa COMELEC kalabot sa proseso, partikularmente sa arrangement sa local absentee voting din sa Davao. Hinuon gitubag na kana ni mismong COMELEC chair nga si Attorney George Garcia. Ato sayron. Usa si Ricky Bangat, ang senior correspondent ug social media manager sa GMA Super Radio Davao sa mga niboto ato sa local absentee voting adlaw Martes, April 29. Dili siya makabutar panahon sa eleksyon tungod sa election duty. Ayaw mo good opportunity daw nga makabutar ta, makapili ta sa mga nagpapili sa eleksyon kay nagtuo ko nga ang pagbutar sa panahon sa eleksyon mao lang gini ang panahon equal ta pag-abot sa eleksyon. Sa local absentee voting, alang kini ngadto sa mga eligible voters nga dili makaboto sa mismong adlaw sa eleksyon tungod sa election duty. Bipartisipar sab ang inyong alagad tungod dili na mikahigayon nga makabutar sanglit usata sa mga mag-cover sa eleksyon. Ug ang local absentee voting ng mga eligible voters, mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, mga government employees o kita sa buhat sa media. O kung ikaw usa ka local absentee voter, muboto lang ka og 12 ka senador o usa ka party list, mga national positions lang. Nana dinhi nakasila itong mga boto. Nana dinhi ug kini ablihan na siya og ihapon ni ang ato ang boto on May 12. Sa kinatibukan, dunay 57,689 voters ang gitugutan nga makaboto sa maong absentee voting. Pero ang election watchdog ng Archdiocesan Commission Engagement, Parish, Pastoral for Responsible Voting o ASPPCRV Davao Region na alarma sa matud pa wala pagpahibalo kanila kalabot sa schedule o arrangement sa mga misalmot sa local absentee voting. Sumala sa election watchdog kuwang sa transparency ang maong proseso. Importante matud pa nga mapahibalo sila aron mapanalipdan ang mga balota ug ang integridad sa electoral process. Napaabot na kini sa grupo sa COMELEC ug mismong si COMELEC Commissioner Attorney George Garcia mipasalig nga dili na kini subling may tabo. Transparency yan ang number one kasi talaga na prinsipyo ng bagong liderato ng komisyon. Transparency, accountability, kasama yung tinatawag na inclusiveness. Maaari nagkaroon ng maliit na lapse. Pero sinabihan ko nga kanina sila dahil nga doon sa naiparating ng PPCRB, hindi na dapat mangyayari yung bagay na yan. Ang local absentee voting taman ugma April 30. Argel. Daghang salamat, Jandy Esteban.